Hello, mga ka-mission, maayong adlaw. Gusto ko mo share nimo prayer karon. Especially diri sa Mindanao, nakasinati ta og makalilisang baha, bagyo. Panhinumduman nato, mga ka-mission, nga naay Dios nga buhi ug gamhanan. Mas labaw siyang nasayod sa tanan. Ug posible nga kini nga bagyo nga ato nasinati karon, posible nga pagpukaw ni sa Ginoo nato. Posible nga pipila kaninyo, ikaw karon nga tan-aw, moabot ka sa punto karon nga makapamalandong ka ug makarealize ka nga duna kay pagkulang sa Ginoo. Posible wa na kay simba, wa na kay ampo, wa na kay abli sa Bible, wa na kay basa sa Bible. Abi nimo, importante kaayo ni nga imo kanunay pamalandungan, unang-una ang pagampo, pagpamalandong sa pulong ug pagsimba. Gikinahanglan nga mahimo ng priority sa imong kinabuhi. Kay hinumdumi nga kung walay Dios, wala tay mahimo. Si Jesus mismo nag-ingon, "Kung wala ko, wala gayud kamoy mahimo." So nini orasa, kung gusto ka nini nga pagampo, dawatan ni sa kinasingkasing ug muuban ka nini nga simpleng pagampo, ang Dios magapanalangin og labaw sa tanan, bisitahan ka sa Ginoo ug asa ka karon ug lig-unon ka, hupayon ka ug sangkapan ka sa imong pagpanginahanglan. Hallelujah. Father, in the name of Jesus Christ of Nazareth, I pray, Lord, sa akong mga kaigsuunan. Salamat nga ikaw nga Dios gamhanan, nagaingon imong pulong, "Call unto me and I will answer thee and I will show you great and mighty things which thou knowest not." Ang tanan nagtawag kanimo dili mamaulawan, ang tanan nagtawag kanimo imong patalinhugan. Salamat kay Ginoo, nagampo ko sa igsuon karon ang imong kalig-on ug paghupay unsa may kasinatian karon. Kung apektado sila sa bagyo, nagampo ko, Ginoo, nga naa ang imong pag take control ug paghupay sa kahimtang, paglig-on sa pagtuo nga taliwala nining tanan naa sa gihapon ang pagsalig kanimo, ang paghatag og kumpiyansa kanimo. Nasayod kami nga kinabuhi gikan kanimo ug ang among kadaugan naa kanimo. Busa, Lord, mosalig mi ug motawag mi sa imong ngalan. Gamhanan ang imong ngalan, labaw sa tanang pangalan nining ibabaw sa yuta. Salamat, Lord Jesus, nga imong panalangin ako igsuon karon nga midawat ini nga pagampo, ikaw magalig-on, magasangkap sumala sa pagpanginahanglan. Dalaygon ka, O Dios, sa imong pagkagamhanan, sa imong pagkaamahan, sa imong pagkadiyos sa among kinabuhi. Salamat sa bendisyon tubag sa akong mga pagampo. All the glory and honor belongs to you, Lord, in Jesus' name. Amen and amen. So God bless you. Ingat og kanunay amping og ampo sa kanunay. Bye-bye.